kapaglaong, maayong udto. So, kana sa akong likod mga kapaglaong, mauna na ang amo balay after 5 years, no? Mauna ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod bisan sa mga kalisod, mga pagsulay, ikod ta niya kasagdan. So naara gud gihapon ang mga panalangin moabot salig lang gud sa Ginoo, mga kapaglaom. So mao ni so aton duolon aron akon i-share sa inyo kung unsa ang kaayo sa Ginoo sa among kinabuhi. So mao ni siya mga kapaglaom kana. So din hinapita mao ni siya bag-o lang gyud nga nakapatrabaho kami sa before pa ang 2025 last sa December. So mao na siya mga kapaglaom. Akon gi-share ang kung sa kamaayo ang Ginoo, no? Mao na siya. So kini dapit mo ni siya ang sa kilid sa amo teres. So mao na siya mga kapaglaom. Ako lang ta kamo pakit-on. So sa ato naman pag kinabuhi kinahanglan kita nga do na gud dako nga paglaom. So mao na mga paglaom nga ako na i-share sa inyo ning February 3, 2025 kung unsa ang mga panalangin sa Ginoo na niabot sa among kinabuhi kauban sa akong malipayon nga pamilya. So salamat kayo.